Niadtong June 6, 1996 sa Dallas, Texas, usa ka brutal nga krimen ang nahitabo sa lugar. Usa ka balay ang gisulod sa wailhi nga tawo, gipangdunggab ang duha ka bata ug ang inahan niini nga nisulod sa ilang balay ug way nakasaksi sa panghitabo. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Ang magtiayong Darren ug Darlie Routier, usa ka young couple nga naa pa sa 20 anyo sa mga pangidaron, adunay tulo ka mga anak, si Devin 6 anyos, ang kinamangguangan sa tulo, si Damon 5 anyos ug ang 8-month-old nga kinamanghuran nga si Drake. Si Darren usa ka successful entrepreneur ug dagkog income samtang iyang asawang si Darlie kay naara sa balay nga maoy ni atiman sa tulo nila ka anak. Niadtong gabi nga gisulod ang balay sa magtiayon, tuwa sa kwarto sa taas si Darren Routier na tuog kauban ang iyang kinamangurang anak. Samtang naa sa sala sa silong ang duha ka batang lalaki nga nakatulog og tanaw og TV, kauban ang ilang inahan nga si Darlie nga nakatupod sa sofa. Mga alas 12:30 sa kadlawon, usa ka tawo ang nisulod sa ilahang balay ug gipangdunggab ang mga bata sa sala. Nakamata si Darlie nga naa sa sofa ug adunay komosyon nga nahitabo ug nag-inilugay sa kutsilyo si Darlie ug ang tawo hangtod naigo si Darlie sa bukton ug liog ug dali-daling niikyas ang tawo palayo sa balay. Nitawag dayon si Darlie sa 911. 911, what is your emergency? Ma'am? They just stabbed me in my cabin. What? They just stabbed me in my cabin. Who did? Hang on. Pag-abot sa mga paramedics sa balay, patay na ang 6 anyos nga si Devin. Samtang 50-50 ang kahimtang sa 5 anyos nga si Damon, pero namatay ra pud kini sulod sa ambulansya nga paingon sa ospital. Gidretso po dayon si Darlie sa surgery para tambalan ang iyang mga samad sa liog ug bukton. Sa dihang nakarecover giistorya ni Darlie ang panghitabo sa pulis nga usa kuno ka puti nga lalaki 6 feet ang gitas-on nga nagsulod og itom nga sanina ug itom nga karsunes ug naka-baseball cap ang nisulod sa ilang balay. Ug ang screen sa grahian sa ilang balay naguba nga posibleng maoy giagian sa tao para makasulod sa balay. Gisulti po ni Darlie nga nataga kuno sa sawog ang murder weapon sa tao sa dihang niikyas kini palayo sa ilahang balay. Sa karsada, duha ka balay ang gilayon gikan sa Routier residence. Adunay nakit ang media sa mga pulis nga naay mansa sa dugo. Naglibog ang mga pulis kung unsay motibo sa pagsulod sa balay kay sigurado man silang dili pangawat ang tumong niini tungod kay wala may nawala sa balay ug tanang alahas ug kwarta naara sa sala niadtong panahona nga wa hilabti. Pero tungod daghan kaayong dugo ang nagkatag sa balay tungod sa nahitabo, naglaom ang mga pulis ug blood spatter analyst nga kini mao'y musulti ug moistorya sa tinuod nga nahitabo sa balay. Sa kusina, nabantayan sa mga pulis ang usa ka set sa mga kutsilyo ug usa niini ang nawagtang. Ang mga patak sa dugo sa saw gikuhaan dayon og litrato sa mga pulis ug DNA testing para masukod ang kada patak niini ug dagan sa dugo para ma-analyze kung magtugma ba sa giistorya ni Darlie. Usa pa sa mga importanteng ebidensya kay ang gisulob ni Darlie niadtong gabiuna nga daghan kaayog dugo ug naglaom ang mga pulis sa mga forensic evidence nga mao'y maghatag og lamdag sa nahitabo. Ug ang resulta sa DNA testing sa medyas nga nakit-an sa gawas sa balay kay gikan sa duha ka batang namatay. Pero di na masimhot pa sa iro sa mga pulis ang baho sa suspect
dito ra kinikutob sa kung diin nakitaan ang medyas. Maong nisamot pagkalibog ang mga pulis kay nganong ibilin man sa suspect ang murder weapon, sulod sa balay ug usa ka medyas ang dad-o niini sa gawas, unya wa pa jud kini ilabay or gitagak ilawom sa gutter nga murag gituyo jud nga gustong ipakita sa suspect ang medyas. Ug sa ilahang padayon nga pag-imbestiga, daghan silang nakita nga wa motugma sa mga gipanulti ni Darlie ug sa mga forensic evidence nga ilang nakuha. Giingon man gud ni Darlie nga gigukod kuno niya ang tao sa kusina ug naigo niya ang wine glass ug nataga kini sa sahog. Pero ang mga binuak or bubog sa baso kay naa sa taas sa dugo or nakapatong kini sa mga patak sa dugo nga matod sa mga pulis nauna ang pagkatagak sa dugo, una ang pagkabuak sa baso, maong nipatong kini sa mga dugo. Unya wa gyud samad sa tiil si Darlie or bisan garas man lang nga nagkatag manunta ang bubog sa bildo sa kusina. Usa pa sa mga ebidensya kay ang vacuum cleaner nga natumba sa kusina pero daghang dugo sa ilawom niini. Nagpakita nga mas una ang dugo nga nipatak, una pa ang pagkatumba sa vacuum ug adunay marka sa dugo ang ligid niini nga nidagan ug niliko ang vacuum nga adunay tawo nga nagkontrol niini, una gibutang sa sahog ug gipagawas nga natumba. Unya ang DNA result sa dugo nga naa sa handle sa vacuum cleaner kay kang Darlie. Matud pa sa mga pulis nga nidagan una siya sa kusina maong naay daghang dugo. Una pa ang pagbuak sa baso pero wa maigo iyang tiil. Unya gibira niya ang vacuum maong ni markang nituyo kini para itumpa sa sahog maong nahabilin ang iyang dugo sa handle niini. Usa ka blood spatter expert ang nisusi sa crime scene ug nakita niini nga kasagaran sa mga dugo palingin ang patak sa sahog nagpamatuod nga wa modagan ang biktima kundi nagbarog ra kini or naglakaw nga hinay kaayo. Kay kung duna pay paspas nga motion or paglihok dili malingin ang patak sa dugo kundi elliptical or permi nga dunay murag naay ikog sa tumoy. Wa po ebidensya nga ang kutsilyo natagak sa sahog nga mo'y giingon ni Darlie tungod kay kung kini natagak man sa kadaghan sa dugo magmarka kini sa sahog pero murag gimutang lang kutsilyo sa sahog tungod kay wala kini magmarka nga natagak. Usa ka audio expert ang nisusi sa tawag ni Darlie sa 911 nga matod pa niini nga mintras nagtawag si Darlie pabalhin-balhin kining lugar sulod sa balay base sa background sounds sa telepono. Minggamit ang pulis og luminol o sa chemical nga muhayag ug makakontak og dugo. O gispray nila kini sa kusina para makita kung naabay mga dugo nga gitangtang sa lugar una ning abot ang mga pulis. Og milutaw ang footprints sa dugo sa atubangan sa kitchen sink o atubangan mismo sa sink sa cabinet adunay daghang dugo nga gilimpyuhan o gitangtang sa wa pa maabot ang mga pulis ug katutanang dugoa gikan kang Darlie. Matod pa sa mga prosecutors nga sa kitchen sink gisamara ni Darlie ang iyang kaugalingon maong daghang dugo ang nipatak sa lugar unya gilimpyuhan niya kini hasta ang iyang mga footprints pero nilutaw kini sa tabang sa luminol nga gispray sa mga pulis. Tanang ebidensya nga nakuha sa mga pulis kay si Darlie ang gitumbok o gitudlo nga murag siya ang nagbuhat sa krimen tungod kay walay ebidensya nga nailaing tao nga nisulod sa balay. Walay fingerprints, walay footprints sa laing tao, wala ko'y dugo sa laing tao. 8 ka adlaw ang milabay mahuman ang mahitabong krimen, nag-celebrate ang Routiers family sa sementeryo sa ika-7 untang birthday ni Devin. Samtang sa Dallas County Institute of Forensic Sciences na diskubre ni Charles Lynch ang pinakabugat nga ebidensya nga mao'y mukontra sa istorya nga akyat bahay ni Darlie. Usa sa mga bread knife sa kusina sa mga Routiers adunay nakita ng fiberglass rod o rubber dust. Ug ang screen sa grahian sa balay kung diin niagi ang suspect kay gama sa polyvinyl chloride bundle ug ang naa sa sulod sa bundle niini kay composed of fiberglass rod.
Ug sa dihang gitandi ang fiberglass rod sa kutsilyo sulod sa kusina sa fiberglass rod sa screen sa grahian nagmatch kini. Ug gikan ra sa screen ang fiberglass rod nga nagit-an sa kutsilyo nga naa sulod sa balay. Ug wa nay laing fiberglass pa nga nakit-an sa balay nga pareha sa screen sa grahian nagpamatuod nga ang kutsilyo sa kusina ang gigamit para gub-on ang screen sa grahian para makasulod ang suspect. Pero ang problema ang kutsilyo naa sulod sa balay. Tungod ato na kumbinsi ang mga pulis hasta po ng FBI nga walay nisulod sa balay sa mga routiers tungod kay unsaon pagkuha sa kutsilyong gigamit sa pagguba sa screen sa grahian nga naaman kini sulod sa balay. Matud pa sa FBI nga katukuno usa ka stage crime scene para ipagawas nga naay nisulod sa balay. Dako ang pagtuo sa mga prosecutors nga ang tinuod nga nahitabo sa balay base sa mga forensic evidence. Gidala ni Darlie ang mga bata sa sala ni adtong gabi una para mananaw og TV ug adto mga tulog kauban siya. Ug sa dihang nakatuog na ang mga bata alas 12:30 sa kadlawon gikuha ni Darlie ang bread knife sa kusina o giguba niya ang screen sa ilahang grahian para ipagawas nga dito daw miagi ang tao paghuman gibalik niya ang kutsilyo sa knife holder pero wa niya kinihugasi. Maong nahabili ng fiberglass sa screen nga nakit-an sa mga forensic scientist. Pagkahuman gikuha niya ang pinakadako nga kutsilyo sa knife holder ug mo'y gigamit sa pagdunggab sa iyang duha ka anak nga gipamatud-an sa blood spatter sa pagpisik sa dugo sa mga bata sa iyahang sanina. Pagkahuman ni diretso siya sa kitchen sink para laslaso ng iyang liog o gisamara ng iyahang braso nga mo'y hinungdan sa daghan kayong dugo nga nipatak sa cabinet o sa sahog sa kusina. Pagkahuman iya kini gilipiuhan pero ning lutaw kini tungod sa spray nga luminol sa mga pulis sa lugar. Unya nabantayan niyang buhi pa ang usa sa iyang anak nga si Damon tungod kining kamang kini sa sahog maong nibalik siya sa sala o gitiwasan pagdunggab og duha ka beses ang iyang anak. Pagkahuman nibarog siya og pila ka minuto maong niagas ang dugo sa kutsilyo nga nagmarka sa carpet sa sala matud pa sa forensic evidence. Pagkahuman gibuak niya ang wine glass sa kusina maong nipatong ang mga bubog sa bildo sa mga patak sa iyahang dugo. Unya nitawag dayon siya sa 911 mintras babalhin-balhin siya sa laing lugar sa balay para limpyuhan ang uban pa niyang dugo sa kusina nga gi-confirm pod sa usa ka audio expert. Pagkahuman gibira niya ang vacuum cleaner sa sahog pero nahabili ng iyang dugo sa handle niini. Ang rason nganong nabuhat kini ni Darlie sa iyang kaugalingong mga anak kay tungod ang mga bata kuno maoy babag sa iyang mga pangandoy ug lifestyle tungod kay permi na lang kuno siya naa sa balay. Nag-atiman og nagbantay sa mga bata kay wa may katabang sa Amerika bisan unsa pa nimo kadato. Maong nagdesisyon siya nga patyo na lang iyang mga anak para mabalik ang iyang lifestyle ug mabuhat ang iyang gusto sa kinabuhi. Giaresto dayon si Darlie Routier sa mga pulis pero wa pila ang iyang bana nga si Darren tungod kay way ebidensya nga aduna kinay labot sa krimen. Gihatulan si Darlie Routier og guilty sa first count of murder o gisentensyahan og death penalty. O karon nagpaabot na lang siya sa iyang kamatayon isip usa ka death row inmate sa state sa Texas. Diri na lang kuto ko kayo kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiseth TV para sa mga mosunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.